Ipahagi tong sumbagan sa mong kuya. Sige, sige. Sige, lakaw na. Balik siriya. Dalay mong kuya. Unya, nakinumdum na ka. Ay Sarge, pasaylo ako ha. Tan, di ko masukol si mong papatan kay isog kayo. Hala, nagidok siya bakla bay. Tanawatan, kurog. Hoy Tan, asa na po kagi ka na pagkaon mo? Dahil po sa basurahan, sa tindahan. Pilusupog ni bata oh. Ano man dahil? Ngayo ka? Oh. Pagpalit! Sobra na ka ha. Mura kang nakaluko ba? Gara-gara, lagay niya ko ah. Seryoso po kay ka. Tay sabi, asa makamodto karon? Mao na makadi sa kasada. Ay, kumpiyansa. Naku, yung paabot dili ah. Paabot na pod. Murag biga-biga na po na imuha ba? Ay, paabot nga. Ulitawan naman ko. Gisa pa. Kabalo naman kong diskarte. Bantay magsalig pa ka sa kuha ha. Ug makabuntis lagi ka, bata pabiyak ka. Ay, kabala ka pa. 50 ni. Ay, tama di ay. Di man gyud ka makabuntis kay piso tumang ka. Oh, di po ka makabuntis kay bakla mo ko. Basing ka ron. Tay sabi, na akong uya ba? Ay langga. Gang, imuha nang uyab. Wa pa man ay buot. Unsa? Usay buot. Kinsa day na siya langga? Ay, tig-deliver naman ang gasol. Gara na katan ha. Gang, ako nga mahana na. Imong papa manday na nimo langga. Hindi, wala ko amahan na bayot. Gang, ay tuwa na gang. Sarhento ko, sundalo. Boss, naano po ng paatik-atik ni mo. Unsa patik-atik? Kita ba ka nagbinayot ko? Unsa man langga, ipakita lang sa imo nga unsa nakabakla. Unsaon? Ipahagi tong sumbagan sa mong kuya. Sige, sige. Sige, lakaw na. Balik siriya. Dalay mong kuya. Sige, sige. Maantos ako ha. Unsa na pagkahiplano ni bata oh? Unya, asa man ang bastos-bastos sa imo ha. Turaya oh. Mauna. Oo ya. Tara, ato na to ta. Wala ko, nanang kuya. Unsa naman po nitan? Sarge, nangagit man kang sumbagay sa kuha. Musukol na gidi ka sa kuha paploy? Hala, di palag ang maklabay. Himala. Ano mo day Sarge? Unsa man day problema nimo day? Wa may problema paploy. Pero og suklan ko nimo mugawas gid imong baho. Ala paploy oh. Sa man ni 100 ra? Duha kay pasulus kwenta para 150 ba? Magdepende ta sa naong. Yati. Pasin na, basta may issue ta dire. Last na po to. Grabe ko si Paploy, oy. Nangatol ko. Unya, nakinumdum na ka. Ay Sarge, pasaylo ako ha. Tan, di ko masukol si mong papatan kay isog kayo. Hala, nagidok siya bakla bay. Tanawatan, kurog.